maglaba moment sa takaroon amigos ha, mga amigos. Laba ta sa uniform. Uniform sa atong gon. Kiting kay walay klase. Walang pasok. Kaya maglaba tayo ngayon. Maglaba dami. Ayan, welcome back sa aking live. Ayan, kumusta kayo mga amigos, amigas. Ngayon pa naka-live si Lolo. Yo. Live muna tayo. Laba-laba moment. May buslot. ak. Laba dami, labango. Ay apo palyag ko sa pag ay tarong og labaan ng mga uniform kay para nga mawa ng mga bansa. Ulo, ako din siyang butangan og chlorine blue kay para bawal ang mansa. Oh, tinuod ka na apo. Taro nga naglaba kay gabi ang mansa oh. Nagdilaw-dilaw ba? Sige lo, ako laning butangan og chlorine lo ha. Oh, sige apo, diya kaon na kay mulakaw ko. Asa naman pud ka padulong lo? Ay, maadto ko sa unahan mo, palit ko og tabako. Oh. Bibili ako ng tabako sa unahan. Lo, bilhan mo din ako ng lo ha, ng candy. Oh, sige apo, huwag kang makaalala. Bibilhan kita ng maraming candy. Salamat lo. Ay, walang ano man apo. O, dyan ka muna apo, aalis mo ng lolo. Sige lo, ingat po kayo lo. Bilisan ko to pag laba kasi maglalaro pa ako mamaya. Grabe naman to. Dami namang mansa. Daming mansa nito. Uy, kumusta pala kayo dyan? Kuya. O, bakit day? Isali mo na rin ang aking mga damit ha sa paglalaba. O sige day, ilagay mo lang dyan. At lalaban ko yan mamaya. Sige kuya, salamat kuya. Ay, walang ano man. Anak. Aalis mo na si Papa. Huwag kang lumabas bahay. Kasi may mga kidnapper. Sige pa. Huwag kang makalala pa. Dito lang ako sa bahay. Kasi inutusan ako ni Lolo na magwalis. Maglaba. Kaya dito na lang ako sa bahay lo. Maglalaban na ako. Maglalaban na ako sa bahay pa. Sige anak. Mabuti yan. Kailangan kong umalis kasi malapit akong malit sa trabaho. Sige. Ingat kayo dun, Papa. Salamat anak. Oy, Apo, kumusta ka na pala dito? Tapos mo na bang
na ano, nalabahan yung mga damit ng kapatid mo. Eh hindi pa po lo, kasi marami pong mansa o maraming dilaw. Kaya nilagyan ko muna ng chlorine. Ay mabuti kung ganon. Wala naman tayong viewers ngayon. Saan kaya sila natutulog? Hanjumanan sa kaawit. Kinatusog ilanon mga kaibigan, kapuso at kapatid ay kailangan ng patnubay ng mga bata. Ak. Ayan, kumusta amigo? Kumusta po kayong lahat? Labang moment muna tayo ngayon ha. Nalaba ako ng damit ng aking pag-elementary. Daming ano naman ito, bakit ang daming dilaw? May mga mansa. Lo, aalis muna ako lo, ikaw muna maglaba dyan lo. Kaya bakit ako, saan ka naman pumunta? Maglaro muna ako sa kapitbahay natin lo, kasi na-miss ko na kasi maglaro sa kapitbahay natin lo ba? O sige apo, mag-ingat ka doon apo ha. Sige lo. Good morning. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Kumusta mo sa amigos, sa amigas? Ayan. Maglalaba muna tayo ngayon guys. Ak. Natawa siya guys sa aking katawa sa aking ano ba yung tawag dun? Ak. Yun na kasi ang bago sa 2023. Ak. Ayan, mega love shout out 1 million viewers. Kumusta mo sa amigos, amigas? Ak. Ak. Naglalaba po ako. Laba tayo. See. Walang pasok. Walang pasok ngayon. Sim break. Walang pasok ngayon, sim break. Wala kaming pasok. Kaya ako yung pinag-utusan ni Lolo na maglalaban ng mga damit namin. Grabe naman tong kapatid ko oh. Ang daming dilaw ng kanyang mga damit ba? Daming bansa. Ay ganon talaga ako. Kapag mag-aaral ka, may mga mansa-mansa doon kasi maglalaro ka doon sa mga kasamahan mo sa eskwelahan. Ganon. Ayan mga amigos sa amigas, maglalaba muna ako ngayon. Kasi walang pasok.
Diyan sa Arimen Production Center, gidalit ni nga itong sugilanon. Hanjumanan sa kaawin. Kini itong sugilanon usa ka taga-bukid. Usa ka batanon nga nagpuyo sa bukid o gusto siya nga makatapos sa iyong pag-eskwela. O aron nga masabtan ninyo ang tanan, sugdan ta sa inyong ini. Pa, gusto ko pa nga makatapos sa eskwela. Gusto ko pa nga makitungtong ko kolehiyo. Aben ni mo anak, no? Dinhi sa atong lugar, dili na gud sila mo adto og kolehi kanang college, kolehiyo asa na, kolehiyo. Tungod kay grabe kapit po ang atong pangwarta dining dapita. Pero pa, nga di mabot sila mga eskwela college pa. Sige, kaingon ko na nga grabe kalisod ang pangwarta dining dapita. O kanang uban din ha, dili na sila mo eskwela o kolehiyo o college kay motabang na lang sila sa ilang mga ginikanan, manarbaho na lang sila o niya aron makatabang sila sa ilang ginikanan, wala manarbaho. Pero ayaw na sige istorya ng eskwela ka o college. Ako pa ikaw, manarbaho na lang ka. Oo, pagpanarbaho kay ikaw kung ganahan pa ka mo eskwela, manarbaho ka. Pag humani mong trabaho, magtigom kang kwarta kay para nga kay itabayad sa imong pag-eskwela. Dahala sige diha ka na kay muadtoon ako sa bukid kay magtiwas ko dito og lampas kay kan papel ang pasonon dito. Sige pa, diha ka na. Gusto matana ko nga maka-eskwela ko. Gusto matana ko ka may mukong pulis. Hindi ba? Enjoy dia. Pero saan na hindi naman makagastos si Papa. Unsa mo kay angin akong buhaton ana. Ani na siguro. Mangita na lang siguro trabaho niya. Kunya, pag makatrabaho ko, magtigom ko. O garon nga, makakwarta ko, ako na rin nang pangbayad sa akong pa-eskwela. Mas ko na akong buhatin. Sunurog na mga apply trabaho, muadto ko og kagayan mangitog trabaho dito. Uy, nanakos ka
Cagayan. Dako balik aning Cagayan no. Ug dagko kay mga building. Uy. Paita gining. Kuwatay natapos sa eskwela uy. Dili kita dali madawat ba. Pagkapaita aning kinabuhi. Ya sige lang. Di ko makawag paglaom. Magita baga po ko sa unahan. Basin og makakita ko na ay nag-wanted sa unahan. Baktas ko sa unahan, Bi. Uy. Na ako'y nakita. Ug murag nakita sa trabante. Advertise sa mga amigos kaya naitamban. Yes, bro. Kay bulis, tawanan, malapit pula, bagong pula, buha pa kayo. Bulis, tawanan, no? Ako po magbibigay ng mga bagong yun, dinapot tayo bagong yun. Bagong yun, malapit pula, buha pa kayo, bagong pula. Ang programang ito ay hatid kaninyo sa isda. Tamban, Kawayan. Na ako'y nakitang building og unsa na ning pagbuhat. Nag-alsa sila og mga karton. Dulo na ko. Mamasin ko nga basin og nakita pa sila dugang trabante. Muadto ko. Mupadung ko din ha. Dahil tao. Ang pangtang ini. Bay, mayong buntag. Oy. Mayong buntag ni mo din ha. Unsa may ato? Kining bay. Nanginhanap pa mo diri og kuan. Trabante. Kami din hinanginhanap pa mig trabante. Pero nakalakaw na ba ang bossing? Mao ba? Pero ayaw ka malaka ana ha kay iko raman to siya nagkaon. Mabalik raman to siya. Dali raman to si bossing mahuman. May unsa may trabaho na. Sabi lang makabalo naman ka ana pag kanang maistorya na mo ni bossing. Pero huwat-huwat lang sa kadali ha kay nilakaw pa man si bossing. Naibang ko diha paglingkod una kay aron nga relax pug ka ba. Bay, salamat kay bay ha. Og daghang kay salamat. Wala na problema oy. Tao na gud ta. Magtinabang ito. Diha lang una ka kay mo trabaho ako. Tagon ta ka kung naana si bossing. Mas maayo ba? Salamat kayo. Okay. Diha ka una. Salamat. Ug manginaot ko nga madawat ko sa trabaho ko. Bye. Bye. Kumusta? Naana si bossing Ako tong giinan basta sudlon na kuno ka sa kuan ko opisina. Sige ba mas maayo. Og salamat kayo ha. Ayaw sid pa salamat kay mag-interview pa man pug kan share diha basin og unsa basin madawat ka o di ba ko basta kay tarong nga lang tuman. Sige ba. Ato na ko. Sige ayo dito. Baik na nagganong madawat ko ba? Ginoo. Ayaw, pasang di Lord.
Tabangan ko ba? Madawag ko sa akong gi-applyan ka rin. Balo ikaw. Oy. Baliw kog lingkod. Salamat, sir. Ikaw ko na itong nang-apply ang trabaho. Oo, sir. Ako to. Okay ba po ba? Okay man po di mong barang. O mura man po kasaligan ka. Okay, sige. Dawaton ta na ka sa akong kumpanya. Salamat kay sir. Talagang salamat, sir. O kano sa mga magsugod. Bisag karon dahil, sir. Magsugod ko. Hala, sige. Okay, adto sa dito. Kay ako pang og pani si kuan. Singoho. Pani singoho din eh. Kay na ako istorya. Oo, sige, sir. Daghang salamat, sir. Adto ko, sir. Sige, adto na dito. Salamat kay sir. Adto ko. Uy, bay. Bay mo ho. Ang saman. Kung sama niyo mga interview. Okay kayo, bay. Gidawat ako, sir. Maayo noon. Kanya. Doon magkanakoon sa may problema. Padoon ko na ni sir. Ay, na ko na siya istorya ni mo. Mao ba? Sige. At doon sa nako si Sir ha. Diri ka una. Sige, bay. Salamat kayo. Nasa man kayo tuyo ni Sir na ako no. Ala niya. Basin og mangutan na siya sa bahay atong tawhana. Sa akong tanaw, munang okay na ako kasi. Para magbuot anon. Sulod. Ay, sir, gipatawag mo kuno ko ni Sir. Gipatawag ta ka tungod kay gidawat ato na akong bagong aplikante karon. Oo, sir. Gusto ko nga ikaw mo imo buddies kanina. Gusto ko nga ikaw mo imo tudlo sa iya mga buluhaton. Sir. Why problema na, sir? Sige. Mora to akong tuyo nimo. Makabalik ka na sa trabaho. Sir. Salamat, sir. Ako'y bahala ako, sir. Salamat. Mao na mo itong tuyo ni sir na ako kami ba na ko unos. Kuya, wag na ko ta. Bay, unsa magi ko ani sir nimo? Naingon sa ako way nga kanang ako kung ibahala nimo. Ako kung imo tulo nimo trabaho. Bay. Unya. Unsa man kong trabaho ni? Ay kabalakan. Ang imong trabaho kubanta. Haman ta, bay. Mag-drive tag sakyanan. Hindi rin ako kabalo mo drive mo sa kinan, bay. Ayaw kabalakaan ay tudloan ta ka. Sige. Mas maayo nung nakipalabot na makabalo ko. Sige. Kana. Imo nang primera. Tamaki sa clutch. Tamaking clutch niya. Kiyaw. Kambyada tayo. Na. Hina-hina. Buhay ang clutch. Nga ni bay. Kuya na ko. Ingana. Hina-hina lang ta kay. Basi mga bunggo ta sa unahan. Sige. Salamat kayo, bay. Sa imong pagtulong na ko. Salamat kayo.
Kumusta na? Ngoho. Akong gipatudlo saan sa imo. Oh. Okay pa sa alright sir. Kabalo na mo drive sir. Dali na tudlo ang bata. Oh. May doon kung kumao na. So unsa man. Pwede na siya biyaan nga mag-drive na Marisa. Oo, sir. Pwede kaayo sir. Master na kaayong bata mo drive sir. Sige. Paano siya karon kay na ako isugo nila. Sige sir. Alang grado. Bay. Garo. Ano bay? Paatuon ko no kanay share karon. So yung ayang opisina ba? Ganun ka bay. Ay, dili. Ay, isogo ni mo si sir. Sige bay. Ito karon. Sige. Ay mo balik ko sa akong trabaho. Maayo ko naman ko mo drive. Maingon ho. Kan sir, medyo kabalo na dyan ko mo drive sir. Galap pasalamat ko maayo kang ho kay iya ko kita malang drive. Maayo noon ko mauna. Kabalo na may day ka mo drive. So, ayun na lang. Sugonta ka. Iato ni mo ning mga papilis dito sa Pikas Building. Sige sir, may problema na sir. Tapos, basig na po ito ipadala to akong kuhan dito. Mga kaubanan na to gapon. Basig na ipadala lang balik ha. Sige sir, may problema na sir. Okay. Dawatan ng mga papel. Miserbe. Oops. Ay, dagana nyo eh. Okay. Pwede na nimo na mahatod karon. Sige sir, wala problema sir. Ako niya karon dayon. Sige. Pwede ka na makalagaw. Sir. Mato ko sir. Salamat kay sir. Bay. Sa may gusto ko ni sir mo. Iya kong patuon bay sa Pikas Building kay padalong ko niya aning mga papilis. Oo. Maayo noon. Ikaw rin ato dito. Bay, ako yung gusto ko dito. Sige hala. Amping sa iyong pagbiyahe. Salamat kayo. Nana ko sa Pikas Building. Mo siguro ni nga babae nga diyon ni sir. Boso. Dolo na ko kay murag. Naglingkod na balis siya. Basi makunat. Ma'am, may buntag. Ikaw na yung ipadala ni Ricardo nga magda sa mga papel. Maayo doon kung mao ka na. Yes ma'am, ako yung gusto ko ni sir. Okay, so gidala ni mo ang mga papel. Yes ma'am, gidala ko mga papel. Maayo doon ko na dali mo mga papel. Apa plano 100 berabot bangun.
Abres ko na para sugban sa bawo sugban itong bango sa pawayan. Pawayan, presko itong pawayan. Naragpapil mo. Doon ako dahil bangso. Ambi, paliw ko sa pagtunol. Narag. Kompleto ba ni? Yes, ma'am. Kompleto na. Maayo noon. Og, palihog ko og hatag ani ni Ricardo nga Ignacio nga. Kulang ko na og isa ka papeles. Sige, ma'am. Wait, problema, ma'am. Okay, unya. Gumani mo og hatag ni mo ni papel, mula ka na. Yes, ma'am. Mato na ko, ma'am. Mato ko sa Pikas Building. Yun na pakadali lang. Palihog na lang po ko paghapit sa akong anak. Iapili po di siya sa bahay. Kay, uli naman po di siya. Sige, ma'am. May problema na, ma'am. Kadali lang kaya ako unang tawagon. Sige, ma'am. Dili na ko magulat. Aliyah, anak. Ali na kayo. Musabay na lang ka sa driver. Aron nga mahatod ka sa balay. Sige ma. Musabay na lang ko. Pagdali na din kay dagal pa na yung mga appointment ni atong mga trabahante din Ayaw paglangan. Sige ma. Naanak ko pa doon. Okay, maayo noon. Pagdali daw ka nag-watch siya din ma. Nana. Mauna, anak ni ma'am. Kagwapa si anak. Pagkasiksi. Pagkahamis iyang panagway. Driver, magtutukan ang ako, anak. Ma'am. Sorry kay ma'am. Okay. Sige. Ihatod na siya sa balay. Sige, iha. Ikaw ni bahala sa imong driver din na, ha? Sige, ma. Ito na ko, ma. Bye, iha. Bye, ma. Ma'am, paliw ko sa pagtaod sa kanang seatbelt kay mularga na ta. Kining, ayaw na lang akong tawag ko, ma'am. Tawagan na lang ko, Aliyah. Mo na akong pangalan, Aliyah. Sige, ma'am. Aliyah. Mas ganahan ko, anong tawag ko, Aliyah. Okay. Sige, mato na ta. Sige. Ipadagan na kami sa sakinan kay para makaadto na to sa atong padulungan. Sige, ma'am. Aliyah. Kana ba? Mas ganahan ko, anak. Kisakit naman sa akong likuran. Nga, normal. Dili naman ikotso na nga itong gisakyan karon. Man gani, Aliyah, kanang nadaot ang spring mo ang di na kay siya bounce. Ay, mauba, bantog nga sakit ang akong likod. Ilayo na pa. Kung ano man di ay. Alas 12 na hapit. Ubi daw. Uwa ko kabantay ta. Unsa man og mga una lang una ta. Kining uwa ra ba ko'y budget pa din, ma'am? Ayaw ka bala ka, anak. Ako'y bahala nimo. Unsa, ma'am? Maula ko ni ma'am. Maula ko ni mo, Aliyah. Ayaw na kaula-ula, Kay trabahante lamang yapo ka na mo. Ila ta.
Ayaw nag-ulaw-ulaw. O sige, ipark na sa kinan din sa unahan kay Musutag Restaurant. Mga unta. Kaya alas 12 na ay mga pasmo ta. Oh, Lawas na ba itong puhunan? sige, sige. Diya sa unahan na, mga parking lot. O, mga ka ta. Oh, mga unta. Ako'y bahala. Ako'y magastos tanan. Sige, sige. Ipark na ko ng sakyanan. Waiter. Yes, ma'am. Mag-order me. Mag-order. Sige, ma'am. Pagpili lang din, ha. Ikaw. Pagpili o imo orderon. Bisag lang sa good. Ano yan? Kanang... medyo barato-barato na good. Pwede mi, uy. Inalang na mukhaon tagdagan. Lawas sa puhunan. Sige, kanar na ako. Ng... pork chop. Sige. Pork chop o ining pork and beans. Sige, ma'am. Ako niyo ilista, ma'am, ha. O, tawad-tawad lang, ma'am, mga 15 minutes. Abot ang order. Dagat kay salamat, waiter. Ining... Aliyah. Salamat kayo na. Yung kong di-treat nga. Kadang... kauban yun pa. Ayun ako na sabi ni mo no. Ako mga kauban sa trabaho. May trabaho ng yapon ko ang kumpanya. Nitabang na po ko palambas sa kumpanya tapos ang kanang mga tao hindi mo na sila angan nga hindi mo na sila kinahanglan nga imong istriktahan hindi na po yun. Ang importante nga magkasinabot mo tungod kay tao naman po na sila masakitan naginahanglan po na sila kuwata. Pag-abutan mo, ma'am. Aliyah. Pero... Unsay pero pagkahiyahay ka, Aliyah, no, sa imong mamahimong hinigugma. ambot lang pero sa pagkakaroon bulag wala pa nasaag sa ako. Mao ba? Sa imong kagwapa, wa pa na sa agli mo. Ambot ba ngano wag kabalo pero siguro dili pa ang gustong panahon nga naay masaag sa ako na may mga mo. Murag maugid siguro na Aliyah. Pero sige lang, basin og lingi lang ka sa palibot. Basin og narkan kita din. Bitaw no? Sige lang. Tistingan na akong lingi, bi. Lingi sa pikas, lingi sa pikas. Ay, makuilay nakita. Wa kayo nakita. Sa pagkakaroon, ang ako nakita, ikaw una. Bitaw no, joke lang. Excuse me. Inana yung order. Salamat, waiter. You're welcome, ma'am. Sige na. Mga una ta. Sige, ma'am. Aliyah. Ayaw lagi nakalimutan ba? Ayaw kalimutan ang pangalan nga Alea. Ay, nabutangin, ma'am. Kay... Hindi ko ginahan. Gusto ko nga limit ang tanan. Salamat.
sige. Nabusog ko ba? Mainuan kong... Mainuan ko nabusog ka kay... Listen na ba ya? Lawas ay puhunan na to. Pero, mas maayo noon nga. Mabusog ka. Sige, naman naman tagkaan. Nibayad na po ko. Maglakaw na ta. Mato na ta. Ihatid ka sa bahay. Sige ba? Kadali lang ha. Yaw ko na maka-exercise ko ba? Sige, Alia. Paglabdan ako ingunit dito na nagpa-drop nila ko din sa kuan sa balay. Kay dami ko batang pa din eh. Ikaw na bahala o istorya niya ha. Sige, Alia. Ay, kabala ka niya na. Ako yung mahal dito. Stick. Ako yung mahal siya. Gara-gara ano po rin kayo dyan. Pero, Sige, Alia. Adto na ko. bye. Bye, Alia. Ambil ka dito ha. Adto na ko. Pagkabukan na niya, Alia, no? Pagkakalis. Pagkabuka. Sa akong paminaw, murag perfecto siya sa ako. Ang sarap ako. Hindi naman ko makalimot niya. Nagsige na nalang ko muna na. Hoy, unsa ka din ha? Bay? Ano mang mo naman kag ay hinukpak mo lang ka di man maglaom og panlantaw. Naunsa man ka? Nakahatod na gani kag papel dito. Mura man kag natulala niya. Aha. Kabalaw na ko ba? Nakakita ka sa anak ni Madam. Nagwapa kayo. O sexy kayo. Tinood ka ba? Nakita din ako si Ma'am Alia. O grabe ka gwapa. Grabe ka sexy kayo ba? O amis kayo panagway. Mao na. Unsa man ay mo bay? Basig na igugma na ka ni Ma'am Alia ha? Ay go pagbinuang din ha. Na. Langit ba na sila kita yun na. Bay. Amang ko naman din. Bay, anak ko lang. Di man si mawasak ng nauna. O niya. Buotan na ba kayo sa sako, bay? Oo. Kana si Ma'am Alia yun. Buutan din na siya bay. Bisang kinsa ng mga trabante niya din iya nang i-treat o maayo. Buutan mo siya bay. Oo. Mga trabante din makaingon na lang ba nga nakagusto si Ma'am Alia sa ila kay ikaya mapusyag tao. Aha. Mao bay. Inga na gilid na siya. Ing anak na siya bay. Ano minus siya bay ang imong pagsige huna-huna ni Ma'am Alia ha. Basi mabuang ka ba? Bay. Pero kung ito ko sa kaganon bay na basta dahil taga ko ng chance di. Ay go pag huna-huna ang chance bay ay. Ay wala chance anang mga pobre ba? Wala. Kita mga pobre ba tay chance no? Kining bay. Kuan man ko. Murag lahi lagi siya tinagdan ako ba? Mas maayo noon bay kung mao na pero ay nasa anak ko na abay sa karon bay oy kay muna lesod kay na nga kuan panahon na. Sige bay. Salamat kayo.
magtiwas na tag trabaho. Oh, mas maayo pa bay. Ak. Ayan mga amigos sa amigas. Kamusta mo sa amigos sa amigas? Mo na ang atong ngayon. Bakit ang sugilanon sa usa ka mangbubukid nga nanimpalad nga moadto sa laing lugar aron nga makakaplag og trabaho. Ug atangin ninyo ang atong sunod nga mga drama dinhi lamang ang atong tulumanon. Hanjumanan sa usa ka ang tuod sa sunod higayon, makita-kita tapon. Peace out. Ayan mga amigos sa amigas, hangtod sa sunod higayon, magkita-kita tapohon. Thank you very much mga amigos. Magwaswas ako, no? Magwaswas ako sa sanina. Nahuman akong laba. No? Lingaw-lingaw na itong pagalingon ba kay pawa sa kalain, pawa sa kapoy. No? Ak. Ah.
Ah! Ak, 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 ak. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Luzon, Visayas, ug Mindanao. Kahagar itong naong karong panahon na. Kahagar kitang naong ba. Op. Op. Ayan guys, maraming salamat sa iyong pagpaminaw, pagpantanaw sa akong o ay mo kalimot sa pag-support sa atong channel. Huwag kalimot sa pag-like, share, and subscribe our YouTube channel. Hantun sa sunod gayon, magkita-kita tapohon. Peace. Ah, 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 ah. Out. So na ako karon naglaba ko karon sa akong mansyon. So na ako sa mansyon naglaba. Pero naman wag mong subukan. Sira ang buhay mo. Oh, wag. Ecstasy, ex ano.